Oh, pagkaanindot na lang ang nag-enjoy. Oh, may kawayan na si Wilford. Oh, Gabo. Grabe ko ni kabawa mo na mag-alot sa taas ikaw. Sulok. Grabe ikaw ni kabawa sa taas ikaw sungay. Oh. Isa balik ang panganak ni kabawa. Grabe. Ultimo kalin patukan, grabe na ko ah. Ikaw ni kabawa, kumputong nisgap. Ang sarap ikabong na swimming pool dati. Grabe. Isang taon eh. Busog na eh. Oh! Ka, busog ka. Wah. Bahay siya. Dati, tingnan ko na akong kakali. Ang udahagan pa yan. Tingnan din akong pakag udahagan ba. Wala, takaw! Wala! Ayaw lagi ka! Wala ang tao! Wala! Saba po ng tawahan mo mag-share lagi nakatag-iya diri. Hoy! Mungisi na ba sabaan ka na ko dira? Kaya no, ikay tag-iya dire. Ang ako dong, wa ko may ako tag-iya diri ning hospital lang mga tao diri ba nga dira kita naligo di ka magsabasa bagingana dong. Wa magay na namadlong ang tag-iya ikaw na nun. Sila sa dagway mo da, mura pag ikaw rin yung bayad diri da. Tangkit na rin mo kadiya do. Dira magikaw rin ang tag-iya ng kabawa. Madak ko man tag-iya. Hindi lang kung nasuya ka nila. Hindi makagusaw diri saba-saba mo. Suya-suya ko hindi ka kayo da. Pahambol pag ikaw ubok tagare ka swimming pool rot. Na. Malinawan man yan. Dito naman eh. Ay sos, unsay video nga nahadlok lagi ka nga manaykan ka raw maubok ka diri swimming pool. Ay, sos. Ganun nahadlong ako diri sa swimming pool ala eh. Okay ka man na. Ano ka matasinta pa doon? Abang, gusto ko mabulangoy. Kapuya sa nitawhan na itabaw di ka mamulangoy. Di maamin ng Kasi nagsunod ako. Sabi si mama nga pan, follow you din. ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatap. Follow your dreams, palupaluhod din o kanira. Ay sos, yung nalagay, nagigilig ka na ako. Magsuti na kung bayad ka. Bago meron. Ay, di ko nagsumbag di kahit na. Ayate mo na lagi ko anis animal eh. Hi guys! So, shoutout ni Jinjin Abalye Carillo o shoutout ni Mama Babes Centino. O shoutout sa tanang magpa-shoutout. Shoutout na ni guys, buto sa pagkamayor sa Katigbian. Guys, dili man ka YouTube guys, dili ko ka-shoutout ron, di ko family. So, sunod na lang kayo. Wa may signal diri god. Disod kayo signal diri, dili may ka YouTube, dili may ka Facebook. So, shoutout na lang sa tanang magpa-shoutout. Sir, naka-shoutout sir? Shoutout sa kauban sa Okay ba? community service. Wendang Kubok. Sit down, you're rocking the boat. Shoutout. So, shout out din ni Juane, Renz Agan Lopez, ni Angel Kais Torbiso, ni Nilcha Dalagdirang. Juan, sa panidaghan kayo eh. Sa taon, Masoko. si Aidil Luengesa. Juan,
Rap, G. Sobuero. O shoutout din ni Ikloy Centino. Kung putang ikit. So maro ta guys. Dagan na Shoutout yun. sa Ano, katong play. Shoutout guys, Mia Enriquez. Jimber Armas. Congrats ay mong kuhan katong gymnastic. So maro ta guys. Thank you for watching. Goodbye and God bless. Bye. Talaga eh. Hey guys, masuk ko ang uban ni Day shoutout kung daghan kayo. Masa sa demo day nga taas ng Yon video. silong. So guys, sa sunod nga video wala ni shoutout para fair sa tanan viewers. So guys, Ako magaling uban nga. shoutout na Yon Silong. Sa Roman. Og Mana kay taas na kayong video mo pa yung kamera tanan ko mo. Bye bye guys. so guys, sorry sa una shoutout. Ang gigit. Bye bye.